Inaya lang kay init ng kanon. Oh, daw, ano? Inaya lang kay inay kang inay. Init yung kanon. Mao din si GC Sabati, guys. Oh. Sus, luya yung taon. Tinggi tuma. Walang siya itarong sudan, guys, kay nahurot ng sudan. Ikaw nagtarong. Kay manta taron. Usa nga kanta nga nindot nimo nga kantahon. Ipuli, lain pa gyud. Kato din ko ay katong forever mo rin mo. Sige lang, manta taron. Ciao ndia. Ciao diwas ay sig tanaw diri. Dahil daghan dito ay pag-adto ng mga to, hanap mo nga. Awan, yes. Duming dito. Ha? Bunga gyud eh. Kaya kay liso. Pati ka ng buwan, labi ka ng mga agod eh. Koktan unsam kay Bugnaw dili. Oh, noy. Kino mo? Hindi ako rin usa. Ay kana lang kaon lang ako ihatag nimo kay kung ko'y kwarta. Sarkoy usa. Wala lagi. Wala baligya diri. Wala baligya diri. Utanon ra man na diri. Nako ay. Ha? Bila ka? Okay na. Nya busog ka. Ah. Ayun on. Okay kayo. Malas by Jess now, guys. By Jess.